Kamo ba? So, Ayaw mo pagbinuang og nana nga mangiob ang akong naong. Kung arestobangan nga kadto sa luyo sa di ni sa ko makita. Ano nga niyo yung tanaw? Eh, atong challenge karon mao ni siya ang Bisaya translate Tagalog, i-translate sa ninyog English. Yes. Ah. Yes. Sa translate ka na ibalhin-balhin. Eh, i-translate niyo ba? Ana? Kung unsay Tagalog sa kuan ana, yung sa English po. Asa Abi ba? na kung kining naong niya ba, Oo, ibutang sa agtang. Og Tagalog. Ang makatag-an ninyo og matag-an ninyo ang translate sa Tagalog na mo'y 100 pesos. Og matag-an sa ninyo ang translate sa English na pud mo'y 200 pesos, so nahog og 300 pesos inyong premyo tanan. Perfect na mo. Oh, ang duha ka translate. Yeah, ang English pwede mo Bisayaon nimo. Dili ako may mulitok sa Bisaya. Oh. Si Kong nang naong nimo, larak ng ipon nimo. Ay, di ka maminaw. Ako ka Yeah. og Kaning Pilipon. naong ang agtang mo sika. Giingnan ti kang paminaw sa instruction. Okay. Ready na ka, Totong Togsok? Yes, ready na. Sige. Unsay translate sa Tagalog "Ayaw ko biyai"? Huwag mo akong iwanan. Okay, sakto, wag mo akong iwan. Tagay 100, tagay 100 ganahan. Then ang English, Ang English. 100. Ang English. Nothing is coverage area. Wrong! Balik layo! Be, Ernesto, ang English na lang nga translate imong tag-anon. Unsay English sa "Ayaw ko biyai"? Ayaw ko biyae. Hindi ko ikaw biyaan. Wrong! English ay? English ba? Ah, English. Ka so pa English ah. Oh, ayaw ko biyay. Oh, "Ayaw ko biyai." Ayaw ko biyae. Ah. Hindi ba kita iwan? English lagi. English! Oh. Tagalog man kung nakuha noon. Yeah, English ah. "Ayaw ko biyai." Yes or no, may bawa na niya. Pasko pa. Pass. Ah, sige, alimokoy. Unsay English sa "Ayaw ko biyai"? Ilain na sa nakalimo ko. I don't care. Ah, wrong. Ah, don't leave me. Ah, correct. Sakto, 200 pesos. Yeah. Ikaw, Tatay Pisot. Unsay Tagalog translate sa "Tabangi ko"? Ah, tabangi ko. Ah, Ah, tulungan mo ako. Correct. 100. 100 pesos. Nya ang translate sa English, Ano to? Ah, tabangi ko. "Tabangi ko." Please help me. Ah, correct. 200 pesos. Hindi na. Marag bread sa mo ha. Ay, palupig. Ako may anime wala gid. De. Totong Tagsok. Ah. Unsay translate Tagalog sa "Ayaw kabalaka"? Ayaw kabalaka. Ah. Huwag kang matakot. Wrong. Aw, ayaw kabalaka. Ah. Ayaw kabalaka. Huwag kang mahiya. Wrong. Wala, wrong jud. Siya day. Yeah. Ah, English na lang. Sigaw ka English. Ayaw Di kabalaka. man ta ka-proceed. Ayaw kabalaka, Kuan. Ah. Ah. Huwag kang mag-alala. Ha? Huwag kang mag-alala. Correct. Wag mag-alala. Yeah, 100 pesos. Ang translate sa English. Taga oh, English Ah. ha. Sa "Ayaw kabalaka." Ayaw kabalaka. Ah. Please love me now. Wrong. Wrong, balik layo. Wrong. Day. Ah, wrong ka. Eh, Ernesto. Si Ernesto, tigtiwas ani sa English. Pwede sa'yo na kay English. Eh, ko na sa to eh. Yeah. English sa "Ayaw kabalaka." Ayaw kabalaka. Ah. Yeah. Ang English sa "Ayaw kabalaka", mana nay? Ang English sa "Ayaw kabalaka"? Ah. I can stop love. Wrong! Eh, ikaw, eh, kanang alimokoy. "Ayaw kabalaka." Please release me. Wrong! Otot man ang napit. Wrong! Balik na ni Loyol. Balik kayo! My love will see you through. Wrong! Be, Sa to. "Ayaw kabalaka." English Ayaw translate. kabalaka. Ah. English ano? Oh. Mana man ang Tagalog, natag-an man ni. Ayaw kabalaka. Kanang ayaw kabalaka. Ayaw kabalaka. Oh. Don't lose hope. Wrong! Eh, Tatagsok. Nakabalik ko, nakabalik ko. "Ayaw kabalaka." Ha? "Ayaw kabalaka." Ayaw kabalaka. Ah. Remember mine. Wrong! Unsa re? Wrong. Unsa di ay? Don't worry. Ay, don't worry. Ah. Don't worry. Oo. Oh, don't worry, de Ernesto. Mura lagi ako kanta ay. Ah. Ernesto na pod le. Unsay translate sa Tagalog sa pag-amping pirmi? Pag-amping. Ah. Tagalog, Tagalog. Tagalog. Tagalog, oh. Ang pag-amping. Ah. Amping ha, amping sa Tagalog. Ato pa pag-amping, mag-ingat ka. Correct! 100 pesos! English, English, English. Ang English anang English, ah. pag-amping pirmi. Basta pag-amping no, ang English na. Ah, English. English sa pag-amping. Murag kuan siguro na kana. I have nothing. Rangay! Ano mo koy? Pag-amping pirmi. Translate sa English. Hmm? Please carry you. Wrong! Wait. Dili si Kiryo. Wrong! Wait. Tatay Pisot. Ha? Pag-amping pirmi. Translate sa English. Be careful always. Wrong! Always be careful. Wrong! Always careful. Wrong! Te, tatagtagsok. Pag-amping pirmi. Ah. Pag-amping pirmi. Please sit down. Wrong! Wrong ay, Ernesto! Be, pag-amping pirmi. O sa man na Ernesto. Ah, man na din. Ang English sa pag-amping, take care always. I take care always. Ah. Sakto bitaw to. Ay. Ko asat, please. Please Please carry release you. me. Sit down. Be, sunod. Unsay Tagalog sa dili ko musulti nimo? Oh, Tagalog ba yun? Tagalog Ah, sa dili translate ko sa Tagalog. Dili ko musulti nimo. Last na ni ha? Dili ko mosulti nimo. Ah. Sa ato pa og Tagalogon adi na siguro kuno. Eh, mo ra wala action. Aw, sa man di ay nga. Di man ko mosulti. Unsay Tagalog ana? Ang Tagalog. Translate. Ah. Ang Tagalog sa di mosulti. Ah. Saan yan? Kuan ang Tagalog sa di mosulti. Mo ingon ka. Iwan ko nga mo kuan ka nako sa story. Wrong, wrong. Tagalog man. Balik na yo. Kaya limang koy. Sa'yo. Dili ko musulti nimo. Translate sa Tagalog. Ayaw ko na lang magsabi sa iyo. Ah, correct! 100 pesos. Ah, translate sa English. I cannot talk about English because English spoken. I talk about you. Wrong. Wrong. We, Tatay Pisot, last na jud ni. Ano to? Unsay translate sa English sa dili ko musulti nimo? Dili ko mo sulti nimo. Ah. Ah, dili ko mo sulti nimo. I don't talk to you. Wrong. We don't talk to you. Wrong. I. Eh, Tatang Tagsok. Unsa ka Dili ko musulti nimo. Dili ko mosulti. Ah. Please keep mouth. Ay, wrong. Open your keyboard. Wrong, we. Ernesto, Ang sa to? dili ko musulti nimo. English. Ah, sa to pa mao nay kuan. I hate you. Ha? I hate you. Sa hito. O sa I hate you.